Maayong buntag sa tanan. Welcome to Golden City Alliance Fellowship. Salamat sa Ginoo sa presensya sa matag usa. And karong kabuntagon magapadayon kita og paghisgot sa ato ang series of messages with regards to Matthew chapter 10. Let me begin with this question. Isip usa ka Kristohanon, unsa man ang ato ang pinakadako nga gikahadlukan? Isip usa ka Kristohanon, unsa man ang ato ang ginakahadlukan? Siguro uban sa ato hadlok og ok-ok, hadlok og bitin, hadlok og unsa maning mga butanga. Pero unsa man isip usa ka Kristohanon nga imuha gayong gikahadlukan. Para sa ako ang usa gyud nako nga pinakadako nga gikahadlukan kay kanang dili ko makadaog or dili ko mulahutay. Maunang sukad pa sa pagkabata, usa kaayo ko ka competitive, no? Kung naay mga parlor games diha, kinahanglan gyud ko mudaog. Mao gyud na ang ako ang kasing-kasing kay dili ko ganahan mapakyas, dili ko ganahan tawagon nga pildi or pakyas or unsa man nga ako ang ginabuhat sa kinabuhi nga mapakyas ko. Usa ka pinakadako nga pagsulay nga gihatag sa Dios kanako, pinaagi niini nga ako ang kahadlok sa kinabuhi. Kay a couple of years ago, usa ka team giporma didto sa amoang gieskwelahan sa Quezon City. Apil ko ni adto nga team that is composed of mga internationals na ay gikan sa Sri Lanka, na ay gikan sa Vietnam, og naapoy kauban ako nga taga-bukid dinhi Mindanao. Gitapok mi kay gipadala mi sa usa ka lugar dinhi sa Laguna. Wa ko kabalo og nakaadto na ba mo diri kining lugar sa Paite, no? Lain kay siya sa Binisaya pero tiada gyud ni siya sa Tagalog, Paite, no? Ana ni siya sa Tagalog. And we are about 8 to 10. Dili na kay ko maka-recall kung pila gyud mi, but we are about 8 to 10 nga mga leaders coming from different kanang countries all over South Asia o Southeast Asia. Unya usa gayud sa ako ang gikahadlukan. Number 1, kay ako mooy gi-assign isip leader, no? Gikan bukid sa Mindanao, nahimong leader aning group of men nga bagito na kaayo when it comes to the ministry. Experience-wise, og sa edad, layo ra kaayo ko. Kay naami kauban nga murag hapit na mo retire, pero natingala ko nga nganong ni eskwela paghihapon sa iyahang masteral degree. So kadtong atong hapit na nga mo retire diha, naa pagyoy panahon nga pwede pagayod mo eskwela kay matud pa nila ang learning doesn't stop. Kung mamatay ka, diha na muundang ang pagkat-on. So I was afraid because I was leading this group of men. Pero ang pinakailalom gyud ana kay mahadlok ko nga mapakyas mi sa amo ang misyon to go to this place in Laguna for 3 weeks. Og magbuhat og buluhaton, mag-share sa gospel, mutabang og usa ka simbahan in order for the gospel to be preached at that place. Pero ang ikaduha nga ako agayong gikahadlukan tungod nga kanang moresulta unya kini nga ako mapakyas og mapildi. Kay didto manggod sa Paite, Laguna, ginganlan ni siya nga the carving capital of the Philippines. Dinhi ang pinakatsada gyud kaayo nga pag-ukit bitaw, pagpurma og mga estatwa. Unya dili lang kana dinhi sa Paite kay naapod diri ang usa sa pinakakaraan nga simbahan didto sa Luzon. Nakabisita gyud mi aning lugara, unya pag mosulod ka aning simbahana, pareho sa imuha kadako ang mga estatwa sa santos ug sa mga nilang Maria, ni Jose ug uban pa nga mga santos. Grabe gayud ang mata kay gablu-blu. Ingon ana siya ka murag tsada gyud kayo ba. And mao ni ang ilahang biggest nga kanang pangwarta bitaw, best seller sa ilahang pag-ukit kining mga estatwa
religious icons and religious statues. And this became a fear. Nipurma kini og kahadlok sa akong kasing-kasing, kay basin unya og mapakyas ko, kay nganuman, kay inigwali unya namo sa pulong sa Dios, dili lang man ang ilahang karakter or ang ilahang espiritu mooy ang amuang tawagon para sa pagsimba sa Dios, kundili apil ang ilahang pangita. Mawala unya, kay dili naman sila pwede mubuhat og mga estatwa, kay dili manimao ang gisulti ni Ginoong Hesus og sa Biblia. So nipurma kini og kabalaka og kahadlok sa akong kasing-kasing, base unya mapakyas mi, dili mi tawagon og kanang successful. And this is my biggest fear. Unya sa ako ang paglantaw-lantaw niini karon o bisan pa sa una, na ako ang na-realize nga kini di ay kahadlok nga tawagon ko og basig tawagon ko og pilde or pakyas sa bisan unsa nga ako ang buhaton sa kinabuhi. Nag-ugat di ay kini og usa ka sala. Ang pinakailalom gyud di ay ani kay kining ginatawag nato og pagkahambugiro, garbo sa kinabuhi. Maunang dili ko gusto nga tawagon og pakyas og pildi sa kinabuhi. Because as I was looking at this sa Biblia, nakita nako nga si Pablo naabot pod ani nga sitwasyon sa mga buhat 17:29. Didto si Pablo sa Athens, sa Greece, nga daghan pod kaayo og estatwa. But mao kini ang pinaka pangita didto sa lugar nga ang mga tao makakwarta gayud pinaagi sa ilahang pag-ukit og mga estatwa. Apan si Pablo wala gayud napugngan ug wala nahadlok nga musulti sa kamatuoran. Sa bersikulo 29 niingon si Pablo, kay kaliwat man di ay kita sa Dios, nandili nato paghuna-hunaon nga ang pagka-Dios nahisamag bulawan o salapi o bato nga minugna sa kabatid o sa paghanduraw sa tawo. Wala giukit unya, wala nahadlok si Pablo nga isulti kining kamatuoran sa mga katawhan bisan nga it would cost the people their livelihood. But that was my fear. Mahadlok ko mapakyas kay galid ko og mga tawo nga bagito na sa ministry basin unya og biay-biayon ko. Unya ikaduha, mapakyas ko sa pag-share sa pulong sa Dios tungod kay kining lugara ang ilahang livelihood, kay kini man ang pag-ukit sa mga estatwa, mga religious icon sa mga santos ug ni Maria. What is your biggest fear? Isip usa ka Kristohanon, unsa man ang imuhang mga gikahadlukan. Naay gilista sa usa ka website, churchleaders.com, na akunoy 5 ka butang nga ang mga believers or ang mga Kristohanon mao kini ang kasagaran nga ilang gikahadlukan. Number 1 niini kay kung mapakaulawan siya. Sa pagwali sa atubangan sa mga katawhan, maulawan unya ako, dili na lang ko mawali. Mauni ang usa sa biggest fear of a Christian. Ikaduha, being labeled as an idiot or buguon. Nganong magtuo-tuo man kaanang mga butang nga ingon ana, nga mura lang mana siya og alamat sa durian, alamat ni lamang ug alamat ni Kristo, maura na ang mutuo ana buguon. Ang ikatulo nga gikahadlukan sa mga Kristohanon kay kana bitawng di ka kabalo sa tubag. Many of us are like that. Sa ako ang wider group, maupod kini ang ilahang gikahadlukan nga Pastor J, inigmuwali na unya ko sa gospel sa ako ang silingan or ako ang katrabaho. Mangutana unya og mga butang nga di ko katubag. Unsaon man na? Biggest fear, not knowing the answer. Number 4
is kanang adunay mga oposisyon ug kini nga mga oposisyon kasagaran niini mo resulta gayud og paglutos. 5 things that Christians, probably you and me, kanang ato gayong gikahadlukan sa ato ang paglakaw diha sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus. Unsa man ang imuhang gikahadlukan dinhi. For me, kadtong pinaka lalom gayud nga gikahadlukan nako nga tawagon ko og pakyas tungod sa garbo. Usa kana sa kanang being shamed or being opposed, apil na diha. Mahadlok ko nga naay musulti nako nga pildi ka, dili gyud sakto ang imuhang gibuhat kay feel nako it's an attack sa ako ang personal nga kinabuhi. I fear that, which is why kadaghanan dinhi ko mapakyas usab sa ako ang pagpangalagad diha sa Dios. Ilabi na gayud kung kauban ni ana ang kasakit sa kinabuhi. This morning we will be continuing ang ato ang paghisgot sa Mateo kapitulo 10 gikan sa bersikulo 24 hangtod sa 39. Palihog ko og abri sa inyohang Biblia niining dapita. Ug ako kining gitituluhan nga pagwali kabahin sa kaagi ni Jesus. Kay mauman kini kung asa kita gagikan duha ka Domingo na nga miagi nga diin si Pastor David nagtudlo kanato nga daghan og klase-klase nga oposisyon nga moabot sa imuhang kinabuhi isip usa ka Kristohanon. Gikan man sa pamilya, imong igsuon, imuhang amahan, inahan, ug uban pa nimo nga kaparintihan, moabot kini sa panahon nga ikaw lutuson. And many of us naka-eksperyensya na ana nga mga paglutos. Og dili lang pod diha kay unya ibalik naman pod kini ni Kristo. Importante gyud kini para kay Kristo kay ibalik man niya unya sa paghisgot. Dili lang po diha, bisan ang imong mga higala ug bisan ang gobyerno. Usa sa na-mention gayud ni adtong miaging Domingo kay kining resulta sa Sogi Bill. Kadaghanan sa inyuhang mga Facebook post nga ako ang malantaw kay naagyud dinhi. Ug gipakita gyud nato ang ato ang kasuko ug kaaligot-got ani nga bill ug sa mga senador nga nagbuhat ug niuyon ani nga mga bill. Unya usahay sobra kaayo ta no makita gyud nako ang ato ang pagka aligot-got ani nga bill nga ato agyong balik-balikon unya very negatibo gyud kaayo ta niini nga bill. Usahay makalimot ta nga basin di ay itugot ni sa Ginoo. Kay usahay manggod basin ang kining ato ang pag-aligot-got kabahin ani nga bil gikan kini sa kahadlok. Ilabi na gayud kami nga mga pastor. Prisuhon gud mi ug dili mi ug muwali mi about homosexuality. Makabayad gud mi og 500,000. Probably because of fear nga nganong dili gyud mi. But what if itugot di ay ni sa Ginoo? Kay niingon man siya sa Mateo kapitulo 10 nga naay maabot ang panahon nga ang gobyerno mismo maoy mulutos kanato nga motuo sa Ginoong Hesus. What if ang Sogi Bill maoy paagi sa Ginoo nga pukawon ang mga Kristohanon? What if ang Sogi Bill maoy paagi sa Ginoo nga iyahang unsa ni tungaon kadtong gapakaaron ingnon nga Kristohanon mubaliktad ra dayon to ug kining mga tinuoray gayud nga motuo kang Ginoong Hesus. Kinsa man ka ug kinsa man ko nga mupugong ana. Probably that came out of fear. Kahadlok sa paglutos, which is why Jesus warned us all this.
Unya, sa sugod sa 24, niingon dayon si Jesus. Very interesting. And I want you to listen to this. Kay many of the things that Jesus will say here, kay murag, lalom o kinahanglan gyud nato sabton. Niingon si Jesus, ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo. Ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Igo na alang sa tinun-an nga mahisama siya sa iyang magtutudlo. Ug sa ulipon nga mahisama sa iyang agalon. Mangalot dayon ta, unsa may pasabot ani? Kay og basahon nato ni, daghan man tag pwede isulti nga mauni ang pasabot. Mauni ang pasabot, unya daghan na dayon kita og klase-klase nga application. But I want us to understand nga ang konteksto ani nga pulong ni Ginoong Hesus kay kanang oposisyon og persecution. In other words, Jesus is saying nga isip kita agalon og sumusunod ni Ginoong Hesus, kabahin kita sa iyaha unyang mga paglutos nga iyang maagian, pila ka mga adlaw or pila nga mga bulan gikan aning pagkaistorya niya. So this is a predictive statement ni Ginoong Hesus nga one day I will be kanang lutuson o i-persecute to a point nga mamatay ko. Kita or kamo, mga disipulo, niining panahon na, talking to the disciples, you will also experience kining tanan. You will share the cup that I will experience at that time. Unya, in fact, ningon si Jesus, kanang inyuhang experience nga pareho sa ako ang mga paglutos, it's a privilege. Amazing kung unsa ka straight mo istorya si Jesus. Ingon siya, igo na alang sa tinun-an nga mahisama sa iyang magtutudlo. It's a privilege for the followers of Jesus Christ nga mo experience sa experience ni Ginoong Jesus. And as I was reading this, I felt so guilty. Hadlok man ko lutuson. Hadlok man ko kung usa sa inyo muupos sa ako Nga inignaog unya nako musulti ang kadaghanan or bisag usa lang sa inyo Pastor Jay, murag sayop to imong giwali. Because I would feel that I am a failure. Because that comes out of my sinful pride. Mahadlok ko nga lutuson and I felt so guilty. Jesus says, it is enough. Igo na kung ang iyahang mga tinun-an maka-eksperyensya sa iyaha unyang paglutos that would come at the end of his life. Talking to the disciples, maugyod kini ang nahitabo sa mga disciples. Atong lantawon kini nga video. Palihog ko. Does the Bible record the death of the apostles? The only apostle whose death the Bible records is James. King Herod had James put to death by the sword, likely a reference to beheading. The circumstances of the deaths of the other apostles are related through church tradition, so we should not put too much weight on any of the other accounts. The most commonly accepted church tradition in regard to the death of an apostle is that the apostle Peter was crucified upside down in Rome in fulfillment of Jesus' prophecy. The following are the most popular traditions concerning the deaths of the other apostles. Matthew suffered martyrdom in Ethiopia, killed by a sword wound. John faced martyrdom when he was boiled in a huge basin of boiling oil during a wave of persecution in Rome. However, he was miraculously delivered from death. John was then sentenced to the mines on the prison island of Patmos. He wrote his prophetic book of Revelation on Patmos. The Apostle John was later freed and returned to what is now modern-day Turkey. He died as an old man, the only apostle to die peacefully. James, the brother of Jesus, not officially an apostle, was the leader of the church in Jerusalem. He was thrown from the southeast pinnacle of the temple, over 100 feet down, when he refused to deny his faith in Christ. When they discovered that he survived the fall, his enemies beat James to death with a club.
This is thought to be the same pinnacle where Satan had taken Jesus during the temptation. Bartholomew, also known as Nathanael, was a missionary to Asia. He witnessed in present-day Turkey and was martyred for his preaching in Armenia, being flayed to death by a whip. Andrew was crucified on an X-shaped cross in Greece. After 7 soldiers whipped Andrew severely, they tied his body to the cross with cords to prolong his agony. His followers reported that when he was led toward the cross, Andrew saluted it in these words, "I have long desired and expected this happy hour." The cross has been consecrated by the body of Christ hanging on it. He continued to preach to his tormentors for 2 days until he died. The Apostle Thomas was stabbed with a spear in India during one of his missionary trips to establish the church there. Matthias, the apostle chosen to replace the traitor Judas Iscariot, was stoned and then beheaded. The Apostle Paul was tortured and then beheaded by the evil Emperor Nero in Rome AD 67. There are traditions regarding the other apostles as well, but none with any reliable historical or traditional support. Okay. So those are the things nga nahitabo. And ang gisulti ni Ginoong Jesus that the disciples would experience, would share the cup of their master, actually happened to each of them as well, according to church traditions. So, for the disciples of Christ, by virtue of the Great Commission, ikaw ug ako, kadtong naka-eksperyensya sa gahom ni Ginoong Jesus, by virtue of the Great Commission, and when we put our faith in the Lord Jesus Christ, we have become mga disipulo ni Ginoong Jesus. According sa Matthew chapter 10, ang oposisyon o persecution is not a matter of if, but it's a matter of when. Kay mahitabo gyud kanang oposisyon gikan man sa pinakagamay ug hantod sa pinakagrabe nga klase nga oposisyon, it will happen because according to 1 John chapter 3, we have now become the children of God and the world, ang kalibutan, dili na kasabot kanato. I'm sure many of you kay daghan og mga barkada sa una nga close kaayo ta, matud pa nila murag sumpay ug atay. But the moment we have experienced the love of the Lord Jesus Christ, ug ato ang gibutang ang ato ang pagtuo ug atong gisurrender ang ato ang kinabuhi sa iya, the Holy Spirit changed our mindset. Lahi na ato ang panlantaw sa kalibutan. Ug tungod ni ana, many of us have experienced nga nganong dili naman ko kasabay sa ako ang barkada sa una. Dili naman ko kasabay bisan pa sa akong igsuon nga ang dugo nga gadagan sa iyang lawas, mauusab ang dugo nga gadagan sa ako. Ngano man na? 1 John chapter 3 tells us, dili na sila kasabot kanato, kay nausob naman ang ato ang panlantaw sa kinabuhi. Jesus knows that. Kabalupod ang Dios nga sa pagsulti niya ani, ang iyahang mga disipulo gasugod na og kurog sa kahadlok. And probably as I am telling you kining mga butanga karong kabuntagod, sugod na pod og purma ang kahadlok sa ato ang kasing-kasing. Which is why Jesus says this. Ingon ni Jesus, katulog yud niya gibalik sa bersikulo 26, 28 ug 31. Ayaw kamo pagkahadlok. Ayaw ninyo pagkahadloki. Ayaw kamo pagkahadlok. And to say these words 3 times tells us nga importante kaayo ni ang pulong ni Ginoong Jesus for you and me. Jesus says, ayaw og kahadlok because of 3 things. 3 ka butang. Una, ayaw og kahadlok kay ang Dios mupadayag. Sa bersikulo 26, niingon si Jesus, kay walay tinabunan nga dili pagaukban
o tinaguan nga dili mahibaluan, ipadayag kana sa Dios kanang tanan. Unsa man na ang ipadayag sa Dios? Tulo ka butang. Una, ang kasing-kasing sa mga katawhan. Ang sala nga naa sa kasing-kasing sa mga katawhan, ipadayag kana sa Dios. Bisan man nga taguan nila kini sa lohika o sa maayo nga pakig-istorya, apan kung ikaw mubuhat gayud sa buluhaton sa Dios, ug naay oposisyon, idayag ka na sa Dios, ug unsa na ang kasing-kasing sa mga tawo nga mi-oppose kanimo. Dili lang ang oposisyon ang ikaduha usab, bisan sa kadtong muwali. Kay naa may uban nga muwali, kadto laging gisulti sa Ginoo nga wolf, lobo nga gasanina og mura og sheep, karniro. Nga sa panahon nga adunay paglutos, moabot ang paglutos, idayag sa Dios ang kamatuoran gayud sa ilahang kasing-kasing ug mawala na sila. Kana maoy ipadayag, ikaduha klase nga ipadayag sa Dios ang walay tinabunan nga iyang pagaukban. Dili lang ang mga tawo, dili lang ang mga piki nga magwawali, bisan usab ang kamatuoran sa gospel, ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Pagaukban niya ang mga mata sa tawo nga mudawat niini ug adunay kausaban sa kinabuhi nga moabot sa ilahang kinabuhi. The mystery nga wala pa nahibaluan ni adtong Old Testament will be opened in the New Testament by virtue of the cross of the Lord Jesus Christ, and lives will change. Hearts will change. There will be reconciliation nga maoy mahitabo sa tawo ug sa Dios. Niingon si Jesus, ayaw kahadlok kay ipadayag kini niyang tanan. Ikaduha nga butang nga buhaton sa Dios, ayaw kamo og kahadlok kay ang Dios maghuhukom. Ingon si Jesus sa bersikulo 28, sila nga magapatay sa lawas, ayaw kamo kahadlok kanila, apan dili aron makapatay sa kalag, mao hinuoy kahadlukin ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug sa lawas. Jesus is talking about temporal nga mga temporaryo nga mga butang sa kalibutan ug eternal nga mga butang sa kalibutan. Niingon si Jesus, kung sila maoy mo-oppose kaninyo, taman ra sila sa mga temporaryo nga mga butang. Ang ato ang lawas or ang ato amang emosyon masakitan, ang ato amang lawas masakitan, apan taman ra sila diha, maunang ayaw kamo kahadlok. Kinsa man ang inyong kahadlukan? Ang kahadlukan ninyo ang maghuhukom, ang Dios. Nga dili lang ang inyong temporaryo nga parte sa inyong kinabuhi, maoy pwede niya nga ilaglag, bisan ang eternal nato nga parte sa kinabuhi, iyahang ilaglag didto sa impyerno. Ayaw kamo og kahadlok sa mga tawo, ang kahadlukan nato ang Dios. Na this gives us the boldness, kaikag ug kaisog nga mubuhat sa buluhaton, bisan man og moabot na ng mga sugibil diha. Di kita mahadlok mudayag sa kamatuoran sa Dios, bisan man og lutuson ta, sikin sa mana nga mulutos ka nato. Why? Kay di man ta dapat mahadlok kanila. Ang ato ang kahadlukan ang Dios. Ikatulo, niingon si Jesus, ayaw og kahadlok kay ang Dios nagpangga kanimo. Ingon ang Dios, dili ba ang mga gagmayng langgam murara man na siya og 5 centavos? Ang gipasabot sa Dios kay kini nga langgam ambot og naa ni dinhi sa Pilipinas, gitawag kini og sparrow. But in the Syria or sa Israel nga area,
daghan kaayo ni mga sparrow gagmay. Unya kanang bisag asa lang ni sila magbuhat og mga ilahang balay-balay. Usahay samok kaayo unya pirting daghana maunang barato ra kaayo ni nga ibaligya. Basin gani siguro nga para ra ni sa bata kanang makahinumdum bitaw ko sa una nga inigawas nato sa eskwelahan na ay tawo nga magbaligya og kanang gagmayng piso nga gikuluran pagyud og blue na luuya kaayo aning mga piso nga blue naman og color. So these small birds, mga sparrow kay pagka 5 centavos ang duha na asa ka kita ana. 2 piso. But in God's sovereignty, ang gugma sa Dios, ang providence, that's the theological word for it. Ang providence sa Dios ni Ginoong Hesus kay dili niya itugot nga naay usa ka langgam nga mamatay nga wala siya kahibalo. Unya ningon si Jesus, kamo labaw pa og bili kaysa daghang mga langgam nga pareho niini. Jesus is saying that I care for you. Gipangga ko ikaw. Every pain that you feel, I know it. Ang tanan nga kabalaka nga imuhang gibati, bisan ang mga kahadlok nga imong gibati, nga bisan unsaon na nimo pagtago-tago, kabalo si Jesus. And He cares for you. And He will not allow any of you to perish without Him knowing. Ug dili niya itugot. In other words, immortal ka, hantod mo ingon si Jesus nga diri ra kataman. Ang problema lang, wala pud ta kabalo o kanus apud ta taman. No one will touch you without sa pagtugot ni Ginoong Hesus. That's how much Jesus cares for you. Maunang dili ta angay mahadlok because you are worth more than the sparrows. Gipangga na gani ni Jesus ang mga gagmayng langgam. How much more ikaw? 3 things. Ayaw kahadlok kay ang Dios mudayag. Unsa man ang mga butang sa mga tawo nga dautan ipadayag kana ni Ginoong Hesus ug ipadayag usab ni Ginoong Hesus ang klase sa gugma nga muusob sa kinabuhi sa kadtong atuang mga gipangwalihan. Ikaduha, ayaw og kahadlok kay ang Dios usa siya ka maghuhukom. Sa iya ta dapat mahadlok dili sa mga katawhan ug ikatulo dili kita mahadlok dapat kay gipangga kita ni Ginoong Hesus. Unsa may resulta ani sa usa ka tawo nga mopili nga dili mahadlok. Ningon si Jesus, kung dili kita mahadlok, magmaisugon hinuon kita. Niingon si Jesus. Niingon si Jesus sa versikulo 27, ang gipamulong ko kaninyo sa kangitngit, isulti sa kahayag, ang inyuhang nadunggan sa hunghong, isyagit didto sa atop. Dili kita mahadlok kung dili mahimo kitang maisugon na hinuon kay kadtong tulo ka butang ang Dios mudayag, ang Dios maghuhukom ug ang Dios ni pangga kanimo ug kanako. That tells us that we should be bold. Di kita mahadlok sa klase-klase nga mga oposisyon, dili kita mahadlok sa unsa man klase nga mga paglutos, unsa man na ang imuhang giagian. We are to be bold. Maisugon kita sa pagwali sa pulong sa Dios. Resulta ni ana nga dili kita dapat mahadlok hinuon magmatinud-anon kita
kang Ginoong Hesus na ay pulong dinhi nga importante kaayo niingon si Jesus, kinsa kadtong moila kanako sa atubangan sa mga tawo, ilhon ko usab siya. Kaning pulong nga moila sa Griego nga pinulungan kay mao kini ang pulong nga homologeo. Homologeo. Ilhon, acknowledge sa in English. Siguro uban sa atoa nakaapil man og kanang mga programa sa gobyerno sa eskwelahan nga pagsugod kay i-acknowledge niya ang mga importanteng tawo, no? The President, Mr. Rodrigo Duterte, ang inila nga leader, Rainford Sakala, mga acknowledgements. Ang problema, naamanggod ang conjunction nga N. And this is important in sa pag-interpret ani kay wala gaingon si Ginoong Hesus nga isulti lamang ko ninyo sa inyuhang mga baba. Ang conjunction nga N is sulud, in. Mao na siya sa in English. Mao nang niingon ang scholars nga si John Peter Lang ug si Peter Schaff nga ang homologeo does not mean a mere outward sa panggawas lamang nga pag-confess or pag-acknowledge sa imong mga baba, but a genuine and consistent confession sa imuhang kinabuhi. Mao kana ang homologeo nga giparisan og conjunction nga N. It's your whole life. Ilhon nimo si Ginoong Hesus, dili lang sa atong mga baba, kundili sa tanan natong mga paglihok, panghuna-una, tanan natong mga ginabuhat, si Hesus atong ilhon. Kay ug dili nato ilhon si Hesus sa imuhang trabaho, sa imuhang mga sa eskwelahan or sa imuhang business, niingon si Hesus, dili usab ti ka ilhon didto atubangan sa akong amahan. Dili ba kamo mahadlok ni ana? Which is why Jesus is saying, ayaw kamo kahadlok sa mga tao, ilha ko ninyo. Kahadlok kamo sa kadtong pwede mo patay sa lawas o sa kalag. God is our judge and He is the only one who can do that. Bisan si Satanas, dili man na makahilabot sa eternal nga parte sa atong kinabuhi. It's only God who can do that. Ilhon nato si Jesus. Bisan pa sa tunga-tunga sa imuhang pamilya nga hantod karon daghan gihapog estatwa sa inyong mga balay. Mao na ni gibalik ni Jesus. Paunsa man nato ilhon si Jesus, homologeo. Paunsa man nato ilhon si Jesus, tulo ka butang. Una, sabton nato ang intensyon ni Jesus. Niingon si Jesus, very interesting, verse 34, niingon si Jesus, nianhi ko nga wala gadala og kalinaw, apan gadala ko og espada. Unsa may pasabot ani Lord? Di ba niingon man pud ka nga ikaw ang Prince of Peace. Mukanta man ta sa Joy to the World, Peace on Earth. Nganong niingon naman pud ka Jesus nga wala kami anhi nga gadala og peace, kalinaw. Now, we should classify all this. Unsa man ang context niini. Katong niingon ang Isaiah nga si Jesus, ang Prince of Peace. Unya sa sugod sa Mateo nga niingon nga si Jesus gadala og kalinaw sa tibuok kalibutan. Kadto nga kalinaw kay kining relasyon sa tawo ug sa Dios. It talks about the reconciliation of man's relationship to God. Diha ang kalinaw nga gidala ni Ginoong Hesus. Which is why you and me have experienced the peace of God. Kaya nga naman, we have been reconciled with the Lord. Dili na kita enemies of the Lord
or rebels of the Lord, NPA against the Lord, kundi kita na karon anak sa Dios and we have experienced the peace of the Lord Jesus Christ. Pero unsa maning espada nga gidala ni Jesus? Now, I want us to understand, sa mga pagwali sa Ebanghelyo ni Ginoong Jesus, ikaw ug ako ni dawat, apan naay mga tawo nga dili gayud mo dawat. Or, klaruhon nato, napay uban nga dili pa mo dawat. Sa ilahang panahon karon dili pa sila mo dawat. One of these days, they will receive the gospel of the Lord Jesus Christ. So don't stop preaching the gospel of the Lord Jesus Christ. Pero naagayoy dili gayud mo dawat. What if ang kanang dili gayud mo dawat mao kana ang imuhang amahan? What if ang dili gayud mo dawat kay ang imuhang asawa or ang imuhang bana? What if ang dili gayud mo dawat ang imuhang mga anak? Jesus is saying us this second truth. Unsa man ang pagsabot kung atoang ilhon ang Ginoong Dios, unahon nato ang atoang relasyon sa iya. We value Jesus more than our family, more than our husband, our wives, ang atuang mga anak. But to think about it, it hurts. But that's what it takes. Maunang kinahanglan gyud magampo. Pray to the Lord. Praise and thank the Lord kung ang inyuhang pamilya tibuok kamo nga mianhi. And each one of you have experienced the grace of the Lord Jesus Christ. Apan naatay mga kaigsuunan dinhi sa GCAF up until now. Wala gihapon. For years and years, they have been praying, and for years and years, they have been sharing the gospel of the Lord Jesus Christ. Pero wala. In that sense, niingon si Jesus, gadala ko og espada. You have to value Jesus first. Prioridad nato si Ginoong Jesus more than our household, more than our friends. Ang atoang loyalty should be with Him first. Atong pagampo, nga naa sila sa kategorya nga dili pa. My father, dili pa 25 katuig. 25 years of prayer from my mother. Dili pa. But there came a time, grasya sa Ginoo. I praise the Lord for this. That He said yes to the gospel. Yes to the Lord Jesus Christ. Regardless of your situation, we value Jesus first. Dili ta mahadlok. We put high priority kang Jesus. Topmost priority kang Ginoong Jesus. Ilhon, what does it mean? Katulo, buhaton ang katuyuan ni Jesus. Ingon sa verse 38, atoang pasanon ang atoang mga cross. Kay kadtong dili mo pasan sa ihang cross ug mosunod kang Ginoong Jesus is not worthy of Jesus Christ. So giingon si Jesus, luyo sa paglutos sa kinsa man na, sa imuhang pamilya, sa kinsa man ang imuhang suod kaayo, you carry your cross and continue preaching the gospel to them. Follow the Lord. Accept all the persecution. Continue to preach the Lord. Ilhas si Jesus sa tunga-tunga sa imuhang pamilya, sa imuhang classmate, ug sa uban pa nga mga tawo. Sunod kang Ginoong Jesus.
Verse 39 also tells us this. Sunod kita kang Ginoong Jesus because He is worthy of it. Kinsa kadtong nahayahay na sa iyang kinabuhi, nakakita na lugar sa iyang kinabuhi, Jesus says, He will lose it. And those who will lay down His life, give up His life, for the sake of the Lord Jesus Christ, He will find it. I know many of us, daghag mga kahadlok sa kinabuhi. Jesus tells us, do not fear. When I was at Payete, I was really afraid. Agkatong kahadlok nga nasa akong kasing-kasing gagikan kadto sa sala, sa garbo nga nasa akong kasing-kasing. But yet, in those situation, ang grace ni Lord pursued me. We stayed 3 weeks in Payete. Timing pagyudto sa panahon sa Holy Week. Unya, kanang Holy Week, maunay pinaka-importante nga mga simana, usa ka simana sa mga tao sa taga-Payete. Daghan kay silag mga ginabuhat. Naa dito, nakit-an na gyud nako kadtong magbunal-bunal sa ilahang likod. There was Good Friday. Ang Biyernes niadto, sayo sa buntag, kadlawon pa, ang mga tao musaka dito sa bukid, taas kaayo, nga naay tulo ka cross. Apil pud mig saka. Pila to ka steps, taas gyud kay nga bukid, grabe ka hangak nga murag malipong ka. Inig-abot ni mos tunga-tunga. When we were up there, many people were looking at the cross. Tulo ka cross, gadala sa ilahang mga rosaryo ug uban pang mga estatwa. But we were there talking to people, sharing the love and the gospel of the Lord Jesus Christ. Abi nila parihumi sa ilaha. But we were proclaiming the Lord Jesus Christ one-on-one to people that was there. And in the evening, naa sila'y gitawag nga magtagbo ang duha ka kanang statwa ni Maria ug ni Jesus. Didto sa pikas magsugod ang usa, didto sa pikas magsugod ang usa, maghapit-hapit og klase-klase nga mga balay hantod maabot sa point nga magtagbo gayud sila. And many people were there worshiping these statues that are made up of wood nga pwede ra isugnod. But the Lord worked through each of our lives. Katong mga kauban ako nga dili kabalo magtinagalog, maglisod pa gani og in English, but the Lord was working through their lives and they acknowledged the Lord Jesus Christ in front of these people nga makasasala. And the third week, by God's grace, we were able to plant a church. In the midst of this idolatrous people, usa ka gamay nga simbahan didto sa Cavinti, usa ka baryo dapit sa Payete. We were able to plant a church, although naa na may group of believers, but that became the very first Sunday service nga naami. And it was so memorable to me because ako ang gipili sa akong mga kauban and I praise the Lord for their humility to preach the very first preaching in the church dito sa Cavinti. And I preached about baptism. I preached about the sharing of the believers through communion. Up until now, I could still remember nga naglingkod diri ang mga bata, gamay kaayo nga simbahan, naglingkod didto ang mga hamtong walay ingon ani, walay aircon, wala ning gitara lang, but that was the very first. Up until now, naglantaw ko sa ilang Facebook page, the church still there. Even in my fearfulness, ang grasya sa Ginoo was still there. It was never about me, kay akong kasing-kasing hugaw man to. But even through that, ang Diyos gagamit kanako. Even in my fear, how much more kung I was truly fearless for the Lord.
The Lord is teaching us this morning, dili ta mahadlok. Dili ta mahadlok unsa man ang moabot sa atong kinabuhi. Do not fear. Do not fear sa unsa man nga mga oposisyon. Trust the Lord. Be bold in preaching Jesus. Ilha si Ginoong Jesus in the midst of the people that might oppose you. And the Lord will be blessed, will be glorified through you. Atong iduko atong ulo and let me pray for all of us. Salamat o Diyos sa imuhang pulong. Salamat o Lord sa pagbadlong nimo sa matag usa kanamo. Kay kami mga tawo nga mahadlokon. Mahadlokon kami sa klase-klase nga mga butang dinhi sa kalibutan. Ilabi na gayud ang oposisyon ug mga paglutos. Many times, Lord, ang kining kahadlok nga naa sa among kasing-kasing, ang ugat niini sala. Garbo, walay pagsalig kanimo, mao kini ang ugat niining tanan. And we ask for your forgiveness. Pasaylua kami, O Diyos. Kay daghang panahon, mahadlokon gayud kami. Help us to be bold in the Lord Jesus Christ. Tabangi mi, O Diyos, nga makailagayod kanimo ug ilhon usab ikaw sa tunga-tunga sa mga tawo nga pwede mulutos kanamo. Renew in us the heart to preach the gospel boldly para sa imong kahimayaan for the sake of the Lord Jesus Christ. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay.